Kani Mr. and Mrs. Rodrigo Tevez. Misa pasalamat sa fiesta gikan ni Carmen Botalid Grigori. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat gikan Exequila Barimbao. Pasalamat usab sa adlaw nga natawhan ni Bruce Mag-Usara. Alang sa kapahulayang dayon sa mga kalaga Pedro Jr., Remedios, Matro, Erlinda, Agapito, Enesita, Jacinta, Rosario, Santos, Basilia, Eutropio Sr., Eutropio Jr., Rolando, Carmeli, Angelo, Cherry Rose, Lisirio, Severina, Cipriano, Elma, Jederic, Candido, Dorotea, Raymonda, Cesario, Rosa, Margarito, Felisa, Filemon, Zosima, Rosalio, Francisco, Zoraida, Guillermo, Alma, Lourdes, Lydia, Rigoberto, Jovincent, Berto, Natalia, Quintin, Catalino, Junesha, Erhara Zilka, Maximino, Felicissima, Marcela, Crispiniano Jr., Fe, Manuela, Claudio, Enrique, Visitacion, Abelita, Remy, Rodrigo. Ugang tanang kalag sa purgatorio. Alang sa kapahulayang dayon sa mga kalag nila Alfredo Sr., Lydia, Ronald, Paulino, Gailinda, Vicente, ugang tanang kalag sa purgatorio. Thank you.
Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat gikan sa Doria family. Alang sa kapahulayan dayon sa makalagi na Felipa, Angelo Senior, Jacinto, Nestor ug ang tanang kalag sa purgatorio. Pasalamat sa adlaw na tawhan ni Sharon San Blasenyo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, malipayong pesta kanatong tanan. Usa sa popular na titulo ni Santa Maria, mao ang Berhen sa Rosario, kansang kapistahan sa uno karong adlawa, tuwa sa kasumaran sa pagdaog sa mga Kristiyano sa giyera sa Lepanto, batok sa mga Otomano o Turko, ni atong Oktobre 7, 1571. Kining importante nga kadaugan sa kasaysayan, gipahinungod sa pangaliya sa mahal nga Berhen, pinaagi sa pag-ampo sa Santos nga Rosario. Hinungdan niya si Maria, gitawag usab nga Berhen sa kadaugan o Our Lady of Victory, nga maoy unang ngalan niini nga kapistahan. Sumala sa kasugiran sa tradisyong Dominikano, ang Santos nga Rosario na dawat ni Santo Domingo, gikan sa mahal nga Berhen,
Arunhin mo ang heramenta sa pag-ampo alang sa pagkabig sa mga irihis. Kini adunay kinsi ka mga misteryo sa kinabuhi ni Kristo, ang kalipay, kasakit ug himaya. Sa tuig 2002, gidugangan kini ni Papa Juan San Juan Pablo II ug laing lima ka misteryo sa kahayag. Uban sa kasing-kasing nga puno sa kalipay ug pagpasalamat, manindo kitang tanan ug atong sugdan ang santos nga misa sa awit sa pagsugod.
ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Mga igsoon, malipayon kita sa atong pagsaulog nining kapistahan sa Mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Rosario. Ato pagpakan ng Ginoo ug ang atong inahan si Mama Mary, ang Birhen sa Rosario. Nindot yun nga magkatapok ang iyang mga anak tungod sa pagtuo, tungod usab sa ato nga Mahal nga Birhen Maria, ang atong inahan. Inautunta nga nining mong panagtapok kita makaamgong na kita gidala aron mo lawig padulong sa gingharian sa atong Ginoo. Sanglit kita nagkatapok sa pagtuo, ato karong hinulsula ng atong mga sala, manghilom kita og mangayo kita pasaylo sa Ginoo aron kining atong mga intensyon panalanginan og dawaton niya. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon kay nakalapas ako katuoyamon sa hunahuna, sa pulong, sa buhat o sa unang pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos. O kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahong sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo.
magampo kita. Ibubo kanamo Ginoo ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagpakatao ni Kristo nga imong anak, pinagi sa pahibalo sa anghel. Madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal na Birhen Maria, ang Birhen sa Santos nga Rosario, ngana sa himaya sa pagkabanhaw, pinagi siyang pagpasakit ug pagkamatay sa krus. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod ug atong paminawon ang mga pagbasa. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Gikan kang Pablo nga ulipo ni Kristo Hesus, dipili pagka-apostol ug gitawag sa Dios aron magwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay nang gisaad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta o gisulat diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Sa iyang pagkatao, kaliwat siya ni David. Sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi kaniya ug tungod sa iyang ngalan, gihatagan ako sa Dios ug katungod sa pagka-apostol aron mutuo sila ug mutuman lakit kamo nga naa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma nga gihigugma ug gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamong grasya ug kalinaw sa Dios nga atong amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa iyang kaluwasan.
sayang kamatinud-anon alang sa balay ni Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiting nga malipayon ng Ginoo kamong tanang kayutan. Singgit kamo sa pag-awi, awit ang pagdaig. Ang Ginoo na balon sa iyang kaluwasan. Palihog manindog. Samtang nagponsisok ang mga tao libot ni Jesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadautan gayon sa katawhan nining panahuna, nangayo sila usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios. Apan walay hatag kanila, gawas niya tong milagro nga nahitabo kang Jonas. Ingon nga si Jonas moy usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninibe. Ang anak sa tao sa mo'y mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahuna.
Sadlaw sa pagugong ang rayna sa habagatan, mubangon og musudya sa mga tao nining panahuna, kay mipanaw sa katunga sa kalibutan, aron lang sa pagpamati sa makinadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Ug gibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninibe mamangon og musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Jonas. Ug gibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Jonas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kunikaw, Kristo. Palihog pabilin sa pagtindo. Palihog manlingkod. Akong yukbog pagtahod sa ato nga congressman sa Primero Distrito sa Misamis Occidental, Honorable Jason Almonte. Ako pong pagtahod sa ato nga kanhi nga congressman. Congressman Pinangga, giday ka sa mga tao, kag ipapakan ka. Ako pong pagtahod sa atong kanhi congressman o kanhi mayor o vice mayor sa dakbayan sa Oroquita, Honorable George Almonte. Ako pong pagtahod sa atong mayor dinhi sa dakbayan, Mayor Lemuel Acosta. Ako pong pagtahod sa ato nga Vice Mayor si Honorable Aurora Virginia J.J. Almonte. Sa ako nga Bicario General Monsignor Boy Naron Jr. Sa ako sab nga Chancellor Economos sa Archdiocese sa Usamis Reverend Father Jennifer Ondo Roma. Ang presidente sa Presbyteral Council sa mga kaparian sa Archdiocese sa Usamis, Reverend Father Lani Sereno, ang atong kura paroko o dean sa Denere dinhi sa San Mateo, Father Edgar Canama, saya usab nga parokyal vicar dinhi sa parokya, si Reverend Father Quincy Jones Ondona. Sa ato nga mga madre nga naasahin din sa Stella Maris, si Sister Isabelita Suarez FMM, Sister Felonila de los Reyes FMM, Sister Hedina Padrigalan FMM, Sister Kaluha Vergara FMM o si Sister Daisy Abomonga FMM. Sa tanan ng mga kaparian nga ania karon nga mikon selebrada nining atong misa sa piyesta sa Birhen sa San sa Rosario, mga religious sisters and brothers, mga pinangga kong katauhan sa Dios, mga debotos sa Birhen sa Rosario, natong tanan, malipayong piyesta o salamat sa inyong presensya dinhi sa ato nga simbahan. Usa sa maanindot nga panghitabo sa atong kinabuhi
mao ang pagsaulog sa piyesta sa Birhen sa Rosario dinhi sa tong dakbayan sa Oroquieta. Ang panagtapok din ang mga higala o barkada gasalo-salo sa pagkaon mao'y usa ka elemento din atong gipakita ang usa ka synodal church, simbahan nga gahugpong nga gibugkos sa talikala sa gugma, pasinsya, pagsabot sa lain-lain nga mga kinaiya sa mga tao. Kung maka-adjust kita dayon sa kinaiya sa tao, ato gayo di ay napuy-an ang maturity of faith. Sa fiesta karon sa ato nga Birhen sa Rosario, aduna ako'y tulo ka punto. Una, si Mama Mary is the model of discipleship. Ikaduha, Jesus as the greatest teacher of all times. Ikatulo, true miracle happens when we listen to God's word and repent our sins. Sa unang punto, si Mama Mary, modelo sa pagtuo. Modelo sa pagtuo kay namati sa pulong o namalandong sa kahulugan ni ini. Iya pod nga gipuy-an o gihimo ang pulong sa Ginoo. Sa dihang ang anghel mipakita kaniya o mipahibalo nga siya manampon o muanak o lalaki kay gimbutan man sa amahan na malandong siya o gunya mitubag matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Ang pagdawat ni Mama Mary nga siya magmabdos bisan walay bana usa ka makuyaw nga desisyon kay ang babae nga magmabdos nga walay bana kaniadto batuon hangtod mamatay sumala sa balaod ni Moises. Gidawat ni Mama Mary ang pulong sa anghel kay mituo og misalig siya nga ang Dios maoy mupahiluna aron matuman ang tanan. Sa bahay ni Mama Mary na malandong gyud siya sa pulong nga gilitok sa anghel. Ang babay nga magmabdos nga walay bana batuon hangtod mamatay sumala sa balaod ni Moises. Kung kini maupa ang ato nga gihuptan hangtod karon, kadaghan kaha sa mga babay nga gipamato aron mamatay. Tungod kay daghan magudron ang nagmabdos, unya wala pa may bana. Busa pa hinumdom kini sa mga batan-on ang paglikay sa gitawag og premarital sex. Mga batan-on pong lalaki, ayaw abusahi ang imong kagwapo. Kung ikaw nagtuo ka na ikaw gwapo, nga dili rabag yung tinuod. Kaya daghan ng kagkwarta, munang ingnon ka sa babae nga, kagwapo, yun ni mo. Dili ay, nanimaho kang kangho, ayaw po gunahuna na tinuod na. Mauna nga, mga batan-on, magbantay yun tayo mga lalaki, batan-on pa mo, dili yun na to abusahan ang atong pagkakita. Huna-huna agayon ang inyong ugma. Ang inyong rabang ugma, kamura bagyo'y maggambalay sa inyong kaugmaon. Kung dili gali ninyo tarungon ang inyong kinabuhi karon, magmahay yun mo. Muna mga batan-on, paningkamot yun nga mo iskwila, paningkamot yun nga makahuman, paningkamot yun nga magtinarong, paningkamot gayon nga ang atong kinabuhi nahatukma o nahasubay sa dalan sa katarong. Mga batan-ong babae, ayaw dayog sugot sa gipangayo sa imong trato. Kay kinirabang mga lalaki, maayo kayong musulti o ang ilang mga pulong puno sa kamay o asukar. Mauna nga, kung muhangyo gali, balibari, oy, ayaw pag kining sanong dayon. Importante kaayo, ngayon mo yung tanaon,
imog yung hunahunaon, imong pamalandungan ang iyang gipanulti o ang imo unya nga itubag. Si Mama Mary, mudilo sa pagtuo kay namati o gahimo sa pulong sa Dios. Og mao nga si Mama Mary, miingon, "Do whatever He tells you." Samtang nagtudlo si Mama Mary ngadto kang Jesus, ang mga sulugoon iyang giingnan, "Do whatever He tells you," meaning buhata ang isulti ni Jesus. Mamati kita sa pulong sa Dios o kini atong buhaton. The life of Mama Mary was centered on prayer as she was always with the apostles. Ang pag-ampo mao di ay ang mudasig kanato sa pagpamati o paghimo sa pulong sa Dios. Muna nga nindot yung kaayo na dunay panagtapok dinha sa kapilya. Nindot yung kaayo na dunay panagtapok sa banay dinha sa panimalay. Labi na kung magrosaryo ang banay, unya dunay paklion o basahon ang pulong sa Dios. Sa ato karong pagsaulog sa kapistahan sa Birhen sa Rosaryo, mauunta kini ang sinugdanan aron kita magampo, mamati sa pulong sa Dios o gahimo sa maong pulong. Ari kita sa Ebanghelyo nga mausab ang unod sa ikaduhang punto. Ang atong Ebanghelyo gasugod gayod sa pag-ingon, si Jesus gipunsisukan sa mga tao. Sato pa ni tuyok og ni mitapok gayon ang mga tao ngadto kang Jesus. Ang rason ani mao gayon nga sila gustong mamati sa isulti ni Jesus. Jesus is the greatest teacher, the greatest catechist, og ang katawhan malipayon nga makadungog sa iyang pulong. Buot pod silang mamati nga si Jesus mismo ang muingon nga siya mao ang Mesiyas. Kay sa mga tao, daghan namang istorya nga siya mao ang Mesiyas. Pero ang mga Hudiyo, dili man makadawat nga ang tao nga gikan sa Galilea usa ka Mesiyas. Tungod kay ang Galilea, murag gi-small man sa mga Hudiyo. Ang uban nilang niyang tagilungsod daw hapit na mudawat nga siya ang Mesiyas. Mao man bitaw nga ang mga tao niingon, "Paghimo og milagro aron mutuo kami nga ikaw ang pinadala sa Amahan nga mao ang Mesiyas." Until now, the chosen people are still waiting for the birth, the coming of the Messiah. The chosen people, the Jews, do not celebrate Christmas because they don't believe that Jesus is the Messiah. Og sa Ebanghelyo karon, sila nangayo og milagro aron maoy mopaila nga siya ang Mesiyas. Og si Jesus miingon, "Igo na ang milagro kang hunas og ang milagro sa kalantip sa panghunahuna ni Hari Solomon." Ang tinuod nga milagro mao kung ang katawhan mamati sa pulong sa Dios o maghinulsol sa sala nga nahimo. Mamati sa pulong sa Dios, maghinulsol sa sala. Kita usab nga niya din hikaroon, kung dili na to hatagan o luna ang pulong sa Dios, o dili kita maghinulsol sama kita sa mga Hudiyo nga walay pagtuo nga si Jesus mao ang matuod nga Dios o matuod nga tao, ang Mesiyas nga gisaad sa Amahan. Let us continue to reflect Mary as our model of faith, Jesus as the greatest teacher of all times. True miracle happens when we listen to God's word and repent our sins. Sa dili pa ako mubiya, ato di ay naiampo ang gubat dito sa Israel o sa Hamas, ngaunta matapos na kini, o ato usab ngaiampo
nga matapos na ang gubat tali sa Russia o sa Ukraine. Labaw sa tanan, ato po nga iampo ang ato ng mga political leaders nga kansang mga uban nga katawhan nagplano tingali nga sila iliquidate. Luoy po na itong mga political leaders. Kay kagabi, doon na may attempt nga patyon ang atong gobernador, Governor Henry S. Waminal. Muna nga atong iampo nga kanabang dili, let us follow the rule of law. Atong paningkamutan nga kung gusto mong mupuli sa ilang posisyon, paabot sa eleksyon. Ako yung terming isulti nga bisan kinsa ang mudaog, maningkamot yun ko nga mo lambigit niya kay alang man kini sa kaayuhan sa simbahan o kaayuhan sa katawhan sa Dios. Muna nga, ayaw mo giingon nga, lakto pagkasulti, kinsa gali ang mapili, kung ikaw barangay captain ka, ng yudayon, kay kung dili ka mo bali, magsige kag loyal-loyal, dili man, mag-antos man ang imong katawhan. Mauna nga, ang atong loyalty, naagyod sa mga incumbent. Ang atong loyalty, atong yung ihatag, ngadto sa ato, nga napili, nga punuan sa ato, nga gobyerno. Dili ni ako pamulitika. This is the rule of law, and this is for the good of the people of God in your respective places, sa barangay man, sa lungsod, sa dakbayan, o sa probinsya. Mauna nga akong hangyo, ato po nga iampo ang atong mga political leaders. Atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang proteksyon nga gihatag sa atong gobernador, atong pakpakan ng Ginoo o ang mahal na Birhen Maria, ang Birhen sa Rosario. Natong tanan, malipayong fiesta, Viva Birhen sa Rosario! Viva! Viva Birhen sa Rosario! Viva! Viva Birhen sa Rosario! Viva! Malipayong fiesta natong tanan. Manindog palihog, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan makagagahong sa tanan, makubuhat sa langit ug sa yuta, usa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang butong anak sa Dios, di anak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios na matuod. Gianak dili pinuhat, usal kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nang himo ang tanan. Tuod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan. Mikanao siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga maayong lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tuod ka na ito gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya na matayo gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya na mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ugang iyan diharian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan sa anak, dungan sa amahan sa anak, gisimba siya o gihimaya, o bisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko, nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkapanaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa amahan, pinagi sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, ang Reyna sa Rosario. O sa matag pagampo ang atong tubag,
Amahan, tabangi kami uban sa panabang sa mahal nga Birhen sa Rosario. Amahan, tabangi kami uban sa panabang sa mahal nga Birhen sa Rosario. Alang sa simbahan nga pinaagi sa tingog sa iyang mga magbalantay, sa atong Santo Papa Francisco, sa atong Arsobispo Most Reverend Martin S. Muad Didi, inubanan sa tanang mga kaparian, madasigong magmantala sa gugma ug kaluoy sa Dios, ug magdani sa katawhan ngadto sa kinasingkasing nga pagbag-o sa kaugalingon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami uban sa panabang sa mahal nga Birhen nga Rosario. Alang sa mga namunuan sa atong pagamahanan, ilabi na dinhi sa atong pinangga nga probinsya sa Misamis Occidental. Maligunon sila sa Diyos, ugiyahan sila sa ilang tinguha, aron sa kanunay matabangan ang katauhan, diha sa ilang panginahanglanon o kapanalipdan ang ilang katungod. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami, uban sa panabang sa mahal na Birhen sa alang ka natong tanan, nga katawhan sa dakbayan sa Oroqueta, nga pinaagi sa atong walay puas nga pagdibosyon sa inahan sa Dios, diha sa iyang Santissimo Rosario, mapanalanginan sa atong mga katuyuan, ug malaumong musalig sa grasya sa Dios, nga mahimong magmabuhahon ang atong mga pagpaningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami, uban sa panabang sa mahal na Birhen sa Santos na Rosario. Nga ang mga masakiton o gimalatyon, magakaplag unta sa pinanggaon o pag-alagad sa ilang pamilya o bigala. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami, uban sa panabang sa mahal na Birhen sa Santos na Rosario. Nga ang tanan nga nahikatulog diha kang Kristo, mapasaylo sa ilang mga sala, ug makakaplag sa kalinaw ug maya sa gingilian sa Diyos. Pagampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami, uban sa panabang sa mahal na Birhen sa Santos nga Rosario. Sa hilom atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka-intensyon. Nga ang Santos Birhen sa Rosario nga maoy among patrona sa among parokya, mutabang sa pag-ampo uban kanamo alang sa kalinaw sa among syudad, probinsya, ingon man sa among nasud. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami uban sa panabang sa mahal na Birhen sa Santos nga Rosario. Nga ang katauhan sa Dios sa Santos nga Rosario ning among parokya, pagpadayon ta sa among pagkamanggihatagon aron magpadayon usab ang among proyekto sa payag sa mga kabos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami uban sa panabang sa mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario. Sa hilom atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka intensyon. Diyos, sa walay kinutubang kaayo, mapaminawon ka sa mga pangaliya sa imong katauhan, uban sa pagbulig sa mga pangaliya ni Maria, ang Reyna sa Rosario, patalinghugi ang among mga pag-ampo, patubua ang among pagtuo, hatagi katumanan ang among mga pangalyupo, uban sa among tagsa-tagsa ka-intensyon, nga wala malito diha sa pulong. Kiningtanan among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod alang sa paghalay.
Malihog Manindog. Thank you.
Palihu Manindo. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang ako gangin yung sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa ginawang sakripisyo gikan sa imo mga kamot, alang sa pagdayag o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takus, nga mausab ang among kinabuhi, tungod sa mga gasa nga gihalad o sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak. Mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaa. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kasing magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga amahan, Diyos nga tunhay makagagahong sa tanan, angay matarong ngayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, og nga magaday kami magpasidungog og magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria, ang Birhen sa Santos nga Rosario. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, og sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit so sa kabag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos nga ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipigas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa pag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kamatay ug pagkabanraw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga muatubang ug moalagad kanimo. Ihimua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Martin among Arzobispo ug sa tanang mga inordinahan. Hinumdumi usab ang among maigsoon nga nagamatay malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nagamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawon. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigunog, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya o ban kaniya o diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungugog himaya, hangtod sa kahangturan. Manindog palihog. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong na gitudlo ka nato sa atong manunobos. Ina
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among pagkamakasasala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ugsibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa panaginig suunay ang panagdait manaa kaninyo. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ikaw karon nga gahinulsol sa imong mga sala. Angayan og andam ikaw nga mukalawat kaniya nining bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas og dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Thank you.
palihog manhigpit. Magampo kita, Ginoong Diyos namo, nagsangyaw kami sa kamatay ug pagkabanhaw sa imong anak. Pinagi nining kasaulugan sa Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pagantos. Mahimunta kaming tako sa pag-ambit sa iyang kalipay ug himaya sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, panaliti kami sa panggubatan. Ikaw ang among panagang batok sa mga limbong kadautan sa yawa. Dadlunga siya pinagi sa gahom sa Dios. Mapaobsani kami nagahangyo kanimo. O prinsipe sa tanang kasundaluhan sa langit, ngayon tang ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang mga daotang espiritu nga nagalibot sa kalibutan aron sa pagpukan sa mga kalag. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pasalamat o pahibalo. Pasalamat sa sponsor, sa mga sponsors ni atong Santos nga misa karong buntaga nga mao sila Attorney George at Honorable Aurora Virginia Almonte and family. Honorable Jason T. Almonte and family. Honorable Lemuel Mary M. Acosta and family. Mr. and Mrs. Marlo Idubala and family. City Government of Oroquieta. First Congressional District of Misamis Occidental. DMII, CWL, Zona 3, 4, 5, ug Santo Niño Devotees, ug ang choir, Unified Choir. Daghang salamat. Laing pasalamat, dakong pasalamat sa ato ang gihimo nga kasaulugan sa kapistahan sa atong mahal nga patrona, ang Berhen sa Santos nga Rosario. Una natong pasalamatan ang gisugdan sa preparasyon labi na sa ato ang novena misa. Dako kay tang pasalamat ni Raymond Clamuhoy and Company sa ilang pagpangandam. Ilabi na sa pag-unguna sa Novena Rosario o sa pag-plastar sa maong atong Berhen nga ang kagwapa, ang kaanindot nga kahayag sa atong inahan. Ugusap ang atong mga kapilya leaders and mga members, mga suna leaders and members, mga catechists, DMI, o ang mga kalainglaing organisasyon diri sa atong parokya. Mga family sponsors, mga establishment diri sa atong syudad, mga individual sponsors, mga choir, mga lay ministers, mga knights of the altars, mga Marians, parish pastoral council, parish youth ministry, provincial government of Misamis Occidental as per headed by Governor Henry Waminal, Sangguniang Panlalawigan members, City Government of Oroquieta as per headed by Honorable Mayor Lemuel Merrick M. Acosta and Madam Nanette Acosta, City Vice Mayor Madam Gigi Almonte and family, Sangguniang Panglungsod members, First District Congressman Jason Almonte and family, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Traffic Enforcer, ilabi na sa ato ang Philippine Coast Guard nga gipanguluhan nila ang atong colloquial. Daghan kayong salamat. Ilabi na usab sa atong mga sponsor sa ato ang bagong sinina sa atong mahal nga Berhen Maria sa atong Santo Rosario. Daghan kayong salamat sa atong sinina Mr. and Mrs. Bibi Takan, atong pakpakan.
sa atong corona, Mr. and Mrs. Maria Corazon Humawan. Sa atong rosary, ang rosaryuhan nga gibit-bit, Mr. Dan Sagindang. Sa atong mga bulak nga gihatag og pagpagwapa diri sa atong altar og sa karo, walay lain Honorable Vice Mayor Gigi Almonte, Madam Nanette and Mayor Lemuel, and Nanay Nancy Bandala. Sa ninyong tanan, daghan kaayong salamat gikan sa Holy Rosary Parish in the appreciation for all you have done in our parish. May God continue to bless you for your faithful ministry. Viva Virgen sa Santos nga Rosario! Viva Virgen sa Rosario! Viva! Viva Virgen sa Rosario! Viva! Viva Virgen sa Rosario! Viva! Maigsoon, happy fiesta kanatong tanan. Mapasalamatan kita sa presensya sa atong makaparian o sa atong arsobispo. Nga bisan pa man, nagikan sila sa kanilaing parokya, nihatag silag panahon aron sa pag-ambit sa atong kalipay sa atong selebrasyon sa kapistahan sa Birhen sa Rosario. So nini nga punto akong ipaila ang atong makaparian nga niya karon dini. Una natong pasalamatan ang amahan sa atong Archdiocese, si Archbishop Martin Sarmiento Humuwad sa iyang panahon sa pag-anhing pagsulibrar sa kasaulugan. Salamat dito. Aniausap ka nato si Father Cody Sarinas, ang cura paroko sa parokya sa Talairon. Ug ang atong liturgist, si Father Marvin Osmeña, ang atuang bursar sa Saint Mary's Theology. Si Father Elmo Melo, parokyal vicar sa parokya sa Jimenez. Si Father Danny Rodinas, ang cura paroko sa parokya sa Makalibre Alto. Si Father Juventino Lustre sa parokya sa Gangon. Si Father Yee Abalde sa Plaridel. Si Father Vanit Canyete sa Katabang sa Sinakaban. Si Father Victor Sireno, ang cura paroko sa Jimenez. Si Father Loloy Balduena, ang atuang cura paroko sa Katipunan, Sinakaban. Si Father Tony Sagrado sa Pagabuan, Tanggob City. Si Father Henry Reveal sa Aluran. Si Father Nestor Duhilan, cura paroko sa Bonifacio. Si Father Ernest Kulanag, ang cura paroko sa Tanggo. Si Father Edward Tabada, ang chaplain sa La Salle University. Si Monsignor Boy Naron, ang atuang vicar general ug ang rector sa cathedral. Si Father Diding Aguilar, ang rector sa St. John Paul II Seminary, College Seminary, ug yun man director sa Diocesan Commission on Memorial Gardens. Si Father Andel Baran, parokyal vicar sa Cathedral. Si Father Undo Roma, ang atuang chancellor, ingon man atuang oikonomos. Si Father Elias Tabuco, ang cura paroko sa Pangdalaga. Si Father Rolly Lagada, ang cura paroko sa Panaon. Si Father Edgar Ponce, cura paroko sa Balyanao.
Si Father Jesse Langgam ang cura paroko sa Concepcion. Si Father Alcher Bukya ang atuang Vice Rector sa St. John Paul II College Seminary. Si Father Jason Panagiton, cura paroko sa Loob. Si Father Derry Ascona, ang parochial vicar sa Cathedral. Si Father Fred Malalis, ang cura paroko sa Clarín. Si Father Romel Rodinas, ang parochial vicar sa Tanggog. Si Father Justoni Gunsaga, ang cura paroko sa Labo, Busan City. Og si Father Dexter Banuelos, ang cura paroko sa Tinago, Uzami City. Sa makausapa, Archbishop, o yun man kaubang makaparian, salamat sa inyong panahon sa pagduyog sa ambang selebrasyon sa fiesta sa Birhen sa Santo Rosario. Viva Birhen sa Santo Rosario! Ako pong pasalamat sa atong mga pari nga nasahin din hi ngadto kang Father Edgar Kanama ang cura paroko og ni Father Quincy Jones Ondona. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Palihog duko og sa matag panalangin ang itubag. Amen. Ang Diyos nga pinagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Birgen sa Santos nga Rosario na higugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghugpong unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Sa kanunay ug sa tanang dapit, malabanan unta kamo sa Birgen sa Rosario, pinagi kang kinsa na himo kamong takos sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. Amen. O kamo nga karong adlaw nagkatigom nga madasigon aron pagsaulog sa piyesta sa mga Birhen sa Santo sa Rosario, magdala untag mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon ug mga ganti nga langitnon. Amen. O kang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Ato nang nahalad ang Santos nga misa, atong bawnon ang gugmag kaluoy sa Dios. Salamat sa Dios. Malipayong piyesta natong tanan.